Ang Ginoo nalihipay sa iyang lungsod. Ang Ginoo nalihipay sa iyang lungsod. Awiti ang Ginoo ug usa ka bag-ong awit sa pagdaig diya sa katilingban sa mga nagtuo kaniya. Papalipaya ang Israel diya sa iyang magbubuhat. Pasadiya ang mga anak sa Sion diya sa ilang hari. Ang Ginoo nalihipay sa iyang lungsod. Padayga sila sa iyang ngalan diha sa sayaw sa pangiling. Paawita sila ug pagdaig ngadto kaniya, dinuyugan sa piyang-piyang ug alpa. Kay ang Ginoo nay gugma sa iyang lungsod ug gidayanan niya ang mapaubsanon ug kadaugan. Ang Ginoo nalihipay sa iyang lungsod. Pasadiya ang nagtuo kaniya diha sa himaya. Paawita sila tungod sa kalipay diha sa ilang mga higdaanan. Ang tag-as nga mga pagdaig sa Dios mana sa ilang mga tutunlan. Mao kini ang himaya sa tanan nga nagatuo kaniya. Alleluia. Ang Ginoo nalihipay sa iyang lungsod.